Duha ka mga bata ang namatay human na trap atol sa pagkasunog sa ilang panimalay sa Purok Riverside, Barangay Banago, Bacolod City kagahapon sa hapon. Matod ni City Fire Marshal Bartolome Beliran nga nadawat nila ang alarma alas 3:32 sa hapon. Apan pag-abot nila sa lugar, ang kayo mikatap na sa tibuok balay sa gilang tag-iyang si Rofil de la Cruz. Napalong nila ang kayo alas 3:51 sa hapon. Nakitaan sa sulod sa panimalay ang dili na mahitsurang mga lawas sa 5 anyos nga si Rofil James de la Cruz kinsa adunay cerebral palsy ug usa ka anyos o nga manghod niining si Jaylin. Matod sa inahan sa mga biktima nga si Alma daw sa wa pa nahitabo ang insidente usa sa iyang mga anak nga nagduwa og improvised lighter. Dugang niya nga natulog sila ni adtong higayuna ug gipukaw na lang siya sa lain niyang anak nga si Alexis dihang nagsugod na ang sunog. Nasalbar niya si Alexis apan nahibilin ang duha ka mga anak. Ang City Social Services and Development nibisita na sa lugar alang sa hinabang na ihatag sa syudad. Samtang ang Bureau of Fire Protection subling nanawagan sa publiko nga ipalayo ang mga lighter o posporo sa mga bata aron malikayan ang susamang insidente.